karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Ala, kuyawan man tadi mo busing, oy. Unsay gisulti ni Papa nimo, Binay? Wa man, sir. Doon na siya gisulti nimo. Klaro kayo. Nahatlaw ka. Unsa man ni, Binay? Ha? Ayaw pamakak. Unsa may gisumbong nimo sa kong amahan, ha? Wa, sir, oy. Namakak yun ko niya. Mong nang luspad ko. Unsa man day ang pangutana? Kuan? Nangutan na lang siya kung naglalis na ba sa bus si Mama Lixa? Unya namakak ko busing. Ako giing na nang imong amahan. Nga wa mo mag-away. Kaha, Binay? O lagi busing. Okay, lakaw na. Oh, salamat, busing. Matungog na ko. Pukawan ako kung doon na mo isugo. Agoy. Kuyawan mo ko ini ako mga agawon, oy. Makapamakak mo sa tagdiula sa ininila. Kinahanglang ako maklaro kung tinuod magkisulti ni Ian ako nga nag-overtime siya. Hello, Lira? Tita Agnes? Sorry ko natugaw na kayo mong pagkatog. Pero may pangutan na lang unta ko nimo. Unsa ka na? Tinuod ba nga nag-overtime sila si Ian karon sa office? Wa man. Sure ka, tita? Mahibaw gid ko kung mag-overtime sila. Kawas pa, dili sila mag-overtime karon kay birthday ni Ed karon. Unsa? Birthday ni Tito Ed? Oh, og akong nadunggan gikan ni Pinoy nga mga tura sila sa beach. Family ra. Unsa? Wa kada imbitahan ni Ian. Wa, tita. Nausab na gid si Ian. Muna siya, doon ay laing ikabisihan. Natural nga mabisigit siya, Iha. Kay siya nga maabot nga mo sunod sa negosyo sa iyang amahan. Pero, dili na ko niya-apil siya mga lakaw. Huwag ka na awa na ko mauyon ni. Tingali kididaan siya siyang ina-ina nga patambungon ka. Bantay lagi din ako ng tawhana. Naras, Papa. Naghinuktok sa bench. Pa, may mo makiksulti ni mo? Oh, ganun dili. Lingko na rin. Kung sa man ang gusto ni mong isulti na ko, iyan. Bahay ni sa mong asawa pa? Oh, nga naman ang bahin ni Alexa. Nag-away sa mo? Naibaw na ko sa tinuod. Tinood? Unsa nga tinood? Ang figura butik ang imong gigamit aron hayloon si Alexa sa pagpakasal nimo, di ba? Ngano ang butik magyud sa kong inahan ang imong gigamit ba? O ganong kinahanglan mga si Alexa ang imong pangasawon? Natubag ko na ikaw ang pangutanaha, iyan. Okay. Dawaton ako ang imong rason. Nga kay batan-on siya og mahilig sa negosyo. Pero pa, tablarag imo siyang gipalit. Ug ang imong gibayad, mao pa gyud ang butik ni Mama. Si Alexa ba ang misulti ni Buana? Oh, pa.
Oh. Naglalis mi og misulti siya na kus tinuod. Misulti siya sa tinuod nimo kay imo siyang ginsulto o gipsakitan, dili ba? Giawad sa nimo nga akong asawa iyan, dili ba? Tubagan na lang akong pangutana pa. Nganong ang butik magyud ang gigamit nimo panghaylo kang Alexa? Tungod kay babae. Ug ang figura butik lang ang pangbabae nga negosyo nga magamit na kong panghaylo niya. O kung dili ko siya ofiran og dako, dili sa musugot nga pangasahon ako, kay tiguan ako. Kung mao na, tinuod yun day, nga pampam ka na sa Alexa. Oh, iyan. Babaeng bayaran lang ang musugot sa imong offer pa. Dili bayaran si Alexa. Naong siya kwarta pa. Mahalang niya ang amahan. Mao nga misugot siya sa akong offer niya, iyan. Unsa? Una kong gikaila ang iyang amahan. Trabahante siya sa konstruksyon ug nakautang siya og dako kanako. Og si Alexa ang gihimo niyang pangbayad. Og misugot ka kay mauni imong hilig. Mga batanon. Husto na, iyan. Ay kupog ni sa pagsulti na ko pa. Mao nang tinuod, di ba? Alauna naman. Wapamagit matog si Ad. Ani na lang ko sa sofa matog. Aron inigsod niya. Di na ko niya pukawin pa. Abli na, Ed! Mama Lixa? Ato ang imo ba naghumagbos kay murag naglalis? Ha? O sa'yo naglalis ba? Hain masala ka rin, ha? Tuwan dito sa baybayon, sila rang duha. Unya, murag bitaas ang tingog ni Sir Ed. Giyon sa mga siya ni Ian. O sige, ato na ko. Lantawa lang, ha? Ay lang pagdool. Mahimo ba iyan? Dili na nimo hisgutan ang unsa mang akong sayop sa unang panahon? O ganong di man ako hisgutan ni pa, ha? Nagtuo ka nga malimot ko ini sa dayon? Namatay si mama tungod sa imong pagpangabit o batanon. Unya, karon nangasawa kag batanon, nagpasabot lang nga mao na hilig yun mo. Husto na yan. Gabi na. Dili pa. Wa ko makauyod sa kung nahibaw ang gipalit nimo sa Alexa. Og siya sab nga agap, nagpapalit sab. Way sa si Alexa sa nahitabo karon iyan. Ang kuron ko ang tanan. Ako ding sa. Pero sultihan ta ka. Wa ko'y plano nga si Alexa ang akong pangasawon. Ay nalang ko nagkatarungan na pa. O sabi gusto ni mong may tabo ha, iyan? Naana na si Alexa. Ako na siyang asawa. Imo na siyang inaina. Wa ka na'y mahimo pa. Gitugutan tanaka sa tanan nimong gusto. Gusto kang himuon siyang personal assistant. May sugot ko, aron lang magkasuon mo. Di mahitabong madawat na ko siyang ikaduhang inahan. Iyan. Mubo siyang lupad pa. Gusto na iyan. Mulaban ka niya? Mulaban ka niya? Wag na, halay Ginoo. Natural. Nagharong naman ang duha in town. Uy, Kaya ako siyang asawa. uy, day, naglalis na sang amahan og anak tungod nimo. Wala. Unsa? Wala ni. Magsugmagay ka ng amahan o anak. Ay Ginoo ko in town. Nga nung dili ka magyun magkasabot, ha? Nakasabot ko ba? Nakasabot ko. Na, sige. Ang kunon ko nga plano ko ang tanan. Ipalit ko Hala. sa Alexa aron mahimo na kong asawa. Dato na. Oh, ako kita ilang kilalisan. Karon nga naibaw ka naman nga gipalit na ko sa Alexa. Unsa pa may gusto nimo, ha? Nganong imo magid siya gipakaslan? Ganam day kung iya ko pakaslan. Iyan. Oh. Kung mga sawang usa ka lalaki o babae, natural nga iya gining pakaslan. Kay dili ko musugot nga itipon lang ko sa imong amahan nga way kasal. Mapahimuslanon ka? Ikapila na nimong biktima nga kong aman. Ha? Excuse me. Dili na ko biktimang imong amahan. Siyang nitanid na ko trabaho isip iyang asawa.
O kay nagkauyon man mispresyo, misukot ko. Magaagid mo naong eh. Ginegosyo na gyud nimo nga akong amahan. Ikaw ang sugdanan ining tanan, Ian. Unsay ako pa? Ikaw ang nakaingon kung anong gipangasawa ko si Alexa. Ikaw! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!